checkpoints nga atong gihimo. Gipadayag sa Highway Patrol Group dinhi sa Central Visayas ang ilang pagsanong sa dili pagdakop sa mga vehicle owners nga wala pay plaka o temporary plate. Kini subay sa pag-extend sa Land Transportation Office sa implementasyon sa ilang Memorandum Circular Number VDM 2024-2721 sa Disyembre 31 karong tuiga. So far doon na may with the advice of the LTO nga doon natay extension until December 31. So aton nang gi-advise ang ato ang in every checkpoints nga atong gihimo kung doon natay masita nga walay mga plate numbers, ato silang gi-advise nga ilahag yung i-secure na ang ilahang mga plate numbers. Yes, daghan pa gid especially sa mga motorcycle kay ang mga motor manggod mostly siguro almost 50% dili na mao'y mga tag-iya. Kahinumduman nga sa hinapos sa Agosto, nagdasok ang daghang mga motorista sa buhatan sa LTO sa pagpaningkamot nga makakuha sa ilang mga plaka ug authorization sa maong ahensya. Kini tungod sa ilang kabalaka nga madakpan sa kadalanan kung maatlan nga wala pay plaka. Mipasalig hinuon ang HPG-7 nga mutabang sila sa pagpasabot sa mga motorista kalabot sa maong memo sa LTO human nga gipaubos na sab ang ilang mga personnel ug seminar. Ang HPG ug LTO nagtuki ug nagsabot karong adlaw sa ilang pamaagi alang sa implementasyon sa maong memo. Ang tanan atong gi-pa-undergo bisan pa og na-deputize na to have them also equipped with new kanang directives with the LTO. So entire So ang tibok personnel na to include sa to ang mga PHPT sa Bohol, naka-online sila, Bohol, Negros and the province para aware sad sila og unsay mga bag-o nga directives from the LTO. Okay, from time to time manggod ang LTO doon na sila mga bag-o nga directives niya usahay late na mi ma-inform. So kini si Elaiza Penaranda alang sa My TV Cebu.